Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon ato pagka-reaksyonan ang usa ka kanta o gi-cover nga Stephen John Carl nga Lips of an Angel. Ang tanawon kung unsa niya ang pag-cover po dani kay nindot maginisig tingog, pero tanawon po nato kay atong kanon pagka-reaksyonan kung unsa gid ang iyang performance bali ani o sa iyang mga sa iyang rendition bali. Okay? Sige di na ta magdugay. Pero sa mga bago diha, ta magsugod sa mga bago diha nga wa pa naka-subscribe, so ganahan ka sa atong content kay ingon ani. Subscribe na, i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommend ta ni YouTube sa mga tawo nga wala pa kita ni. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Honey, why you calling me so late? It's kinda hard to talk right now. Grabe ka. Pagaw-pagaw ng tingog mo. Grabe ka. Nindot ka paminawon po. Why you crying? Is everything okay? I gotta whisper 'cause it can't be too loud. Well, my girl's in the next room. Sometimes I wish she was Okay. you. And I guess we never really moved on. It's really good to hear your voice saying my name. It sounds so sweet, coming from the lips of an angel. Hearing those words, it makes me weak. And I never want to say goodbye, but God. Kadungog mo sa iyong tingog nga kanang mapalsito na siya. Murag halos di na kayo madungog ba. Tungkol sa iyang kanang pagaw-pagaw nga tingog gali. Oo. Pero musinggit na siya, nindot kayo. Nindot ka musinggit siya sa iyang pagkanta. Nindot kayo. You make it hard to be Diba? with the lips of an angel. Okay. It's funny that you're calling me tonight. Okay. And yes, I dreamt of you too. Doesn't know you're talking to me. It was out of our Diba? Kung musinggit na siya. And no, I don't think she has a clue. Well, my girl's in the next room. Sometimes I wish she was you. And I guess we never really moved on. It's really good to hear your voice saying my name. It sounds so sweet, coming from the lips of an angel. Hearing those words, it makes me weak. And Wala. Pag mo palsito, no? say goodbye, but girl, you make it hard to Murag mo, di kayo madungog atong iyang tingog ba? with the lips of an angel. Okay. Grabe. Magkano magugong nga kining yang tingog yun. Kuan ba ka ng ka power kay ba nga kuan. Di lang kay pang Freddie Mercury diha. Dili lang yun na. Grabe ka nindot kay tingog yun. Sa asa bahin sa mga alternative rock, pwede ni siya. Di ba? Nindot kay tingog.
Trying to get out your voice, saying my name, it sounds so sweet. Coming from the lips of an angel, hear those words, it makes me weak. Okay. And I never want to say goodbye, but girl, you make it hard to be faithful. With lips over each other, but girl, you make it hard to be faithful. Wow, pinatino pa. Lips of an angel. Okay kayo. Diba? Wonder why you call me Nagtingog. so late. Okay. O subscribe mo sa iyong channel. Stephen Jan Carl. Okay, ato na pong nadungog ang kanta o gi-cover ni Stephen bali nga kuan. Kanta nga Lips of an Angel bali. Oo, nindot sa ni kanta mga batanon o mga 90s ba siguro ni. O mga 90s diha. 90s o 80s. 90s o mga nasa 2000 na ba siguro ni siya nga kanta. Oo, kasi mga kuan diha. Hindi siya nindot kayo. Nindot yung kanta sa mga batanon po. Oo, manay pagkakantahon po sa bisag sa amo sa una. Oo, nindot ni kayo. Kanta-kantahon po nina mo sa eskwelahan bali. Oo, pagkaanak ko sa iya ba, sa iyang tingog, grabe ka paggaw kayo. Kanang mo kanta na gali siya o kanang muubos gali iyang ipalsito. Ubos nga ipalsito niya. Halos di na madungog tungod sa iyang kapagaw, pero mawag na iyang tingog yun. Yung original gina iyang tingog. Manana gina iyang tingog, pero pasinggiton siya. Kuha kayo. Oo, kuha kayo. Nindot kayo paminawon. Dili lang pang kuha siya. Dili lang ni pwede siya sa pang alternative rock bali nga mga kanta. Mga genre bali. Oo, nindot ni tingog. Diba? Oo, nindot kayo siya tingog. Makaana po ko ba kay Kinisiya makakuan ko sa iya kay ang kinahanglan nga mag-upload siya ng sige siya upload, consistent siya mag-upload kay para sa nahitabo ato kang sa usa na to ka gireakan nga video po nga si Ronaldo Montibon siya tawag dari sa imo Ronaldo. O nga dali ra kay siya ni taas ang iyang subscriber tungod kay consistent kada adlaw sige siya upload dapat ingon ani dapat ang buhaton ni Stephen Jan Carl kung gusto siya nga makataas ang iyang subscriber so ma-reach po mudaghan ang iyang mga views po dayon pagdaghan na ka subscriber. Oo, inana ang trabahaton pero makaana ko kuan ang kini kang si Stephen Bali kuan gid siya indot gid pang professional gid ang tingog gid. Pwede na siya pangbanda yun nga kuan. Oo. Kaya mismo gali kanta naman lagi ni sa mga baral gali lagi. Kuhaon naman po din ni siya. Di ba? Sige. Mo sa inyo kasulti sa kang video karon. Di na ta magdugay. Oo. I-comment niyo sa atong comment section yun sa inyo kasulti. Oo, sa mga bag-o diha, ay tamahuman. Kung kamo nakita man ni kung giganahan mo sa atong content ngayon ani. So pagka-subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod ng video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommend ni YouTube sa mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Hangtod sa sunod. Kini si Intense TV. Proud Bisaya. Peace out.